Hinay ra. Mana yung birthday na? Ganina lang. Dua kadlaw no, yung birthday no. Bihoy. Salamat sa Ginoo. Four, 6 person. Nagtanaw karon. 7. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Usa ka bugnaw nga kagabhion. Tungod kay suging uno sa gawas, ulan, murag na ay bagyo siguro, no? Apan salamat kay gidasig ta karon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. So, anyway, musta mo diha? Sorry, yesterday wala ta kayo ka-live. Oh, naka-live day tagahapon sa buntag og I think hapon siguro po to, no? Nya last night wala na kay dito ta sa resort, no? Part 2 sa birthday sa akong anak igsoon. Nag-overnight ta dito, nag-sharing sa Word of God, unya nanganta, nag-awit sa Ginoo. No, so mao na nga ganina buntag wala sad mi kasayo og abot. Dito pa mi minamahaw, nag-breakfast mi dito sa resort igsoon, and then naabot mi diri mga around 12. Unya medyo kapoy kay layo-layo ang biyahe, so mao nang naglumba mi pangatulog igsoon. Unya mao ni hapon-hapon na mi nakamata. So wala ko laing na hunahunaan mag-live ita. Amen. As what I have promised, as long as I have the opportunity to share the Word of God, then I will grab this or every opportunity igsoon para mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. So this time, kabalo na mo ako sa ni i-share igsoon ang live na to. Nya, kamo sa diha atong i-share. So let's share our live for tonight. Nya, don't forget to mention your loved ones, your families, your friends here in the comment section. And usay di kalikayan nga namoy ma-mention nga i-debate bitaw ta. Pero okay na, sanay man ta na, no? So, naay mo biran ako man sad pong tubagon nga inagis ka matuoran, no? Ana man na igsoon, no? So, okay ra gyapon ta na, sanay ta na, importante igsoon nga magdili na bitaw ta paninglan bitaw, no? So, again, and then don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone para makabantay sila, no? So, ako po igsoon mag-share sa ko diri sa ako ang personal account. Praise God. Kamusta di ay igsoon, okay? A fruitful evening. Kumusta yung Sabado di ay, okay? So, mo share sa ko igsoon. Shout out 62 viewers this time, and again shout out to 181,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Almost 182 na ta. Thank you mga followers for inviting your friends to follow our page igsoon. Lisod man, dugay man igsoon, mudaghan atong followers igsoon. Kay dili baya pod manigingon nga dili siya basta-basta nga kana bitawng daghan ang mo kuan bitaw, daghan ang mo basta na daghan ang mo follow basta mga Panginoon, no? Normal gina siya, realidad yun na, but still salamat nga naamo og inyohang gi-share ato ang live, no? Unya inyohang gi-invite inyong mga friends nga mo follow, no? Naaman gyapon labi na kani mga buzzer na to mga igsoon, usa ni sinungdan nga the more we reply sa nagbash na to, the more mura bitaw og magkadaghan ang engagement niya, mabantayan sa uban. Mao na nga wa sila kabantay ang mga bashers na to, nga the more tagi-bash nila, the more ta ning daghan atong followers.
So praise God for that, no? So man ako share igsoon. So again, kumusta mo tanan na igsoon, no? Kumusta yung adlaw, yung Saturday, yung weekend igsoon? As always, ako nagaampo kanunay nga naa mo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, and then puno sa proteksyon o pabor sa labaw makagagahom, and of course duol mo sa Ginoo igsoon. Amen. So akong gi shout out diha ang tanang una kaning mga subscribers na to ani nga page. Thank you kaayo. Mga followers, thank you so much. Mga new followers, welcome kay mo ani nga page. Ato ni, no? No, dili wala ni nako giangkon igsoon kay kabalo na mo. Kung ako pa ning giangkon, gusto ko masikat ko igsoon. Gusto ko ma-famous ko. Ako nang gisuwat akong name dire, pero mas gipili na ko ang mabungahong Kristohanon because for me it's biblical. Si Jesus mismo putlo niya ang sanga nga walay bunga. Isa libay, no? So kinahanglan gyud ta nga mubunga igsoon. Mao bitaw nang nay kinahanglan nga natay the fruit of the Holy Spirit, bunga na siya, no? Mao na nga again, ang uban mo ingon mo bahas nato nga gusto daw ko masikat, ma-famous so niya. Kung gusto pa ko gibutang na nako ang tinuod nga nako dari tanawan ang uban nga mga vlogger yun, no? Ilang name gibutang, no? Ako igsoon gitago na ako kong names, pero I know daghan sa nakailan ako dire, no? Kay gusto ko si Lord ang mataas. Gusto ko nga si Lord ang ma-famous ani, no? Kay para gini, this is all for the glory of God, no? So, salamat sa salamat sa mga followers and avid viewers and listeners sa tong live, and napoy mag-send og stars. Thank you kay ganina nag-send og stars 100 sa akong video sa akong anak. Thank you, and wala man jud ko na ngayon nakabalo na mo, no? I never put, no, my GCash number or my bank account in ari sa ko anigson sa aring comment section, no? Kay this is purely for the glory of God, and mao gini akong gibantayan igsoon kay because for me dili ta maepektibo nga instrumento sa Ginoo kung natay motibo nga dili maayo, kung natay intention. Amen. Trabaho lang ta para sa Ginoo. Ang Ginoo na po'y musweldo na to, dili tao. Magamit lang siya tao. Amen. Praise God. So akong gi-shout out ng mga OFW, mga pinalanggang OFW na to diha, no, in different countries around the world, no, mga seaman diha, mga naka-permanent resident. Musta mo diha, namo sa akong prayer, kabalo na mo. Usa sa rason nga nung nag-live ko kanunay is kamo, because I understand that not all OFW have a chance nga makasimba, no, mamati sa pulong sa Ginoo, no. Mauna nga kamo usa sa akong priority ani igsoon. Okay? And of course, shout out tanang piniriso diha, tanang mga konbiktado bitaw, tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan, gamay o dako igsoon, shout out. And Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, bahay ni Kuya, Toledo City Jail, Kalisay City Jail, og sa tanang mga jail officer, tanang mga warden, og sa tanang mga brad nako sa Alpha Caparo, og sa mga brad nako nga nasa bahay ni Kuya, sila Brad Aris, Brad Renz, Brad Kenneth, Brad Ungas, mayor sa Lombia City Jail, og akong mga brad worship team. Abante ta, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo kanunay para mas mutaas atong kinabuhi. Walay long live, walay long life may tabo kung di nato i-appeal ang Ginoo. So kanahanglan ka mao ta mutahod, makamahadlok ta sa Ginoo pinagi sa paglikay sa pagbuhat og daotan. Amen. Shout out to all of our followers nga mga security guard, Armed Forces of the Philippines, mga army, military, Philippine Air Force and Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kung mga classmates sa during my criminology days nga wala mag police kung dili nasa bumbero. And of course tanang mga tanang mga police kay kabalo na muna mo sa kung kasing-kasing igsoon. Tanang mga kapulisan diha. Okay, Luzon, Visayas, and Mindanao Campus, Menya, Cebu, and Tagbilaran City, Barracks, among shout out among hepe diri. Sila si Chief Newis, Chief Batuan tanan, og hepe na mo diri sa Clarin Police Station nga naa ako kanunay, Chief Amba, no. Tanan daghang kapulisan, daghan man kaayo nya. Gabian ta alas 9 na, no. Mga classmate nako nga mga hepe na karon, shout out tanan, no.
Kabalo na mo mga maman sir, namo sa akong prayer kanunay. Okay, prioritisan mo na ako, no? And so, this time, let's start to pray na. We have 122 viewers. Shout out sa Taga-Maybe. Good evening, Pastor, from Brother Andoy Arinsa, Katmon, Cebu. Klaro kayo. Watching from Tagum. Hallelujah, praise God. Okay. And shout out ako si Brother Jomar Corsiga from Mabini. Og sa iyang family, Corsiga family. And sabi ni, hi, I'm from Ormoc City, asa kadapit sa lugar. Dili magkinsa man eh. Naman ko sa kuana ako sa Bohol, Igsoon. Brother Restauro, kini maminaw ko nimo pastor bago ko magdevosyonal. Kay nibagting man akong sipi. Praise God, Brad. Thank you sa avid viewers na to, Igsoon listeners from Davao. Okay? Hallelujah. So, let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord, Igsoon, kay aron nindot ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Kung magsalig ta sa atong kaalam, tawhanon or kalibutanon, dili na tumatugkad ang pulong sa Ginoo. That is why atong i-welcome ang presence ng Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. According to the Word of God, the Holy Spirit is the best teacher. So gusto ko nga siya mutudlo nato, Igsoon. Regards kung Iski Brad, belated happy birthday. Happy birthday daw, nak, belated sa kuan man, nagpa-picture nimo ito sa Mabini, katong speaker ko. Sa itubag nimo. Thank you daw, Brad, thank you. Okay? Elmer, oy, Brad, shout out Kambailan, Katigbian, Brad, salamat, Brad. Brad, salamat sa kaino, katong panahon ba, nag-imbita ko nimo during your big day, thank you. Long live, Brad, long live. Ipangmusta ko sa mga Brad na to di, ano. Again, shout out Kambailan, Katigbian. Salamat. Way isa pa yan kanunay, brother. Hallelujah. May gabi, Pastor, salamat sa kayo sa mga pulong. Himaya sa Ginoo, Brad. Isa man eh. Ay, salamat. Ikaw man di ay nanaon sa. Musta? Kuratan man ang comment o galit. Balo na ka. Okay. May gabi, Pastor, salamat kay sa mga pulong nga makadasig. Naaday ko, i-share ni mo ba? Kabasa mo juga. Kato bitawng gisimbahan mo before nga murag under man siya to ni Pastor Kihas. Gichatan ko niya katong asa to nga tong murag pilmirong simba nimo dili sa karon. Ingon siya nga murag inviteon ko niya nga mahimong speaker sa ilang Thanksgiving this December pa noon. No, Panglao. Okay. God bless, God bless. Okay, and then sa uban dire Adarao. Alahin na po ni. Mayang gabi, Pastor Jem, watching from Davao del Norte. God bless sa imo, Pastor, from Jerome, Gabutan, de la Cruz. Okay, salamat. Daghan kay tag mga, actually, daghan kay tag followers from Davao, mga Igsoon. Sila ang pinakadaghan kay Davao din, Cagayan. So, daghan sa kong nadawat mga invitation from Davao. Sige lang, huwag tando. And then, nasa to'y nanaan nga, basta mo, ari ka diri, Pastor, sa Davao. Ako na'y bahala. Ibi na mong mayor. Ang mayor diri Igsoon, suod kami. Taga Davao ni. Ingon siya, Pastor, madto kag Davao, itiming nga naa dito si yang wife ba or siya kay aron isuroy daw ko niya, ano. Praise God, daghan, no? So shout out anang taga Davao. Ug shout out to sa ni Wilbin Kiamko. Okay, naman kay giko on brad sa Montobard. Sa tunay, i-appeal mi brother Pastor nga makabisita mi dinha, Pastor. I-appeal mi kamo. Sige. Di mo kabisita diri basta ako'y kabisita ninyo. Okay, Brad. God bless, God bless, God bless, God bless. Pohon, itugot sa Ginoo. Brother Newell Castillo from CDO. So, anyway, shout out sa nang mga taga-Cagayan, no? Grabe ka, indeed, City of Golden Friendship, grabe, pag-abi-abi, no? During our short vacation with my wife, nindot kayo. Salamat sa nagbisita na ako dito. Tingalan dito mga silingan, bakit sa man ang kawan na dagan, mga bisita. Okay. Sister Shirley Alcantara. Sa ito, nawa na, sister. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, maayong gabi. Okay? Maayong gabi. So, let's pray. Okay. Kay gabi na niya, ano ba, dito magdugay kay ugma, simba, no? So, let's pray, mga Igsoon. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence this wonderful evening with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us. Salamat kayo. Great privilege, Lord God, nga imong gitugot kanamo, Ginoo. Dili tanang tao karon, Ginoo,
na ay higayon mamati sa imong pulong. And then nasay ubang mga tao karon Ginoo nga gusto makadungog sa imong pulong, sa imong mensahe, but dili sila makapamati. Apan bulahan kami Ginoo kay dili aksidente ni nga kagabhion. Imo ning gitakda, gitugot aron mamalandong mi, maghisgot mi sa imong balaang pulong. But first and foremost, Lord God, I pray, susiha mong kasing-kasing Ginoo. Kung na may mga butang sa mong sulod, Lord, nga wala mi makabantay, wala day kanalipay, or basta mga nasa mong sulod Ginoo nga mahugaw, something nga may hinungdan nga dili makapenetrate imong pulong, something nga may hinungdan nga dili mi mo obey sa imong word, Lord God. Limpyuhi mi, pasaylo amin, Lord God. And I pray, Father God, nga imong andamon, among panulanan nga espirituhanon, aron among masalod ang espirituhanong panalangin, Ginoo. And Lord God, as we listen to your word this evening, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing musunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin, it's not enough, Lord. Dili igo nga mamati lang mi. Excited mi mamati, pero kutob lang pamati. Apan dili sundon. Matod pa sa imong pulong nga ang igo lang maminaw or magbasa sa imong pulong, unya dili sundon, sama ra nga giilad namo among kaugalingon. So Lord God, gusto namo Ginoo nga mahimo ming doers of your word, because we believe nga diha sa pagsunod na ang panalangin. And then Lord God, we pray for heavenly wisdom this time, kaalam nga langit nun, and lamdag sa Espiritu Santo, Lord God. This time, Lord God, walay laing giisa namo. Wala mi magpataas og pundok, simbahan, relihiyon, pastor, or lain nga sekta, Ginoo. But Lord God, the only one, the only name nga mong gi-lift up this time is the name of Jesus Christ alone. So ikaw lamang among gipataas karon, Ginoo. Panalangini ang tanang viewers karon. Kutob sa makakita, makatan-aw ani nga live bisan asa nga sulok ni ining kalibutan, i-bless, Lord God. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. I pray masinati namo karon. Ug walay gahom sa kangit-ngit nga magmalampuson, makadistract, Lord God, in Jesus' name. But Lord God, we declare victory. Holy Spirit, this is your moment. Nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Nagpalihog kuno ko anak di kanang tubig. Okay. Oh, pwede. Oh, sige, pwede po sa gulan. Warm. Okay. So this time we have 136 viewers. Okay, so let's start. Before we proceed again, I just want to encourage everyone to mention your loved ones, your friends, and here in the comment section para makabantay sila. Watching from Pagadian, daghan po ni Pagadian, daghan sa kung mga kuan ani, daghan tag mga followers and Nixon. Watching from Pagadian City, glory to God. Continue to preach the gospel for the glory of the Lord. Igsoon, Brother Byron Glenn Calo. Okay. Let's get it start. So anyway, our topic for tonight is about kanabitong, it's about sa certain situation in our life, mga igsoon, in our lives nga. Si Lord sige nagpanuktok nimo, sige nagpahinumdum. Si Lord sige nagpahimangno. Si Lord sige nagtawag nimo apan wala ta namati. So atong sa tao nang balaang kasulatan kung unsay resulta, kung unsay bunga nga klaro na kayo, even kanabitong it is so clear for us nga gitawag ta sa Ginoo, gipahinumduman ta, gibadlong ta, let's say gipahimangnuan ta sa Ginoo. Klaro kayo na discern na to, no, ang voice ni Lord, ang guidance, ang iyang instruction, but still nagpalingog-lingog ra bitaw ta, wa ta namati igsoon. So unsay dangata na to. Amen. Okay, shout out Marilyn Kudu of Japan. Thank you na. Wait na. Thank you. Okay, let's start. Anyway, so wala pa mag-subscribe sa itong YouTube channel igsoon. Free to subscribe na adiri ang link sa caption ni nga live. And anyway, shout out sa kisa man siya. Na po ni siya perminti niya mga igsoon si Noibi 89 Disyembre. Okay? Nagtanaw na po usa sa atong friend nga OFW. And anyway, kita ko riyo si Pastor Bill Brofal.
Pastor, shout out, God bless. Nakas akong prayer. Watching from Saudi Arabia. Isa man ni, Zabala Alamban Christine. Praise God. So, let's start igsoon. Okay, our text for tonight. Na makita na po sa panultihon igsoon. Paborito sad nako ni panultihon igsoon, no? Panultihon kapitulo 1, bersikulo 24 hangtod sa 28. So, kung ano siya igsoon, sinulat ni siya ni Haring Solomon. Okay? The wisest king in the Bible. Good morning, Sad Pastor. Pastor Bill Brofal of Cebu. Okay. God bless, Pastor. Inampo ay ta, Pastor. Okay. Abante ta. Ingon diri si Solomon igsoon sa panultihon 1, 24 hangtod sa 28. Ingon diri. Nagsige akong tawag og dapit kaninyo. Apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Okay. Busa katawaan ko lamang kamo kung abuto na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuto na kamo kalisang. Mohampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo ug maalaot. Mutawag unya kamo kanako. Okay, tanawa, awahi na. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Shout out sabi Rosalie R. Buhos. Nanaka sa KSA, sister. Manila pa man ka? May gabi rin mga kaigsuonan. God bless, sister. Thanks for watching. Okay. Praise God. So, again, tonight, this evening, mao ni atong iskutano. As what I have said, regarding the scenarios na sometimes itugot ni Lord, na yung mga higayon nga nabati na bitaw nato ang conviction ni Lord, nabati na nato ang iyaha bitawng nakadiscern na ta ba nga si Lord na gid ni o klaro na kay ni, no? Nanay mga signs gipadayon na ta sa Ginoo, but still kana bitawng wa ta patuo, nagbuot gid ta, no? Wa ta magpatudlo or something nga nagpalingog-lingog or wala gid ta namati, no? Intentionally wala gid ta namati or ning sunod sa instruction ni Lord. So unsay gingon diri? Panultihon 1:24. Nagsige kog tawag og dapit kanyo apan dili kamo mamati. Okay? Listen. Ug wala lamang ako ninyo tagda. Okay? So atong nadungog nabasa karon igsoon nga ngani nga senaryo ba, no? Nay mga higayon sa atong kinabuhi, mga events sa atong kinabuhi. Nay times igsoon sa atong kinabuhi nga ikaw mismo kabalo ka nga gidapit na kani Lord. Ikaw mismo kabalo ka nga gipaundang na ka sa Ginoo. Ikaw mismo kabalo ka nga pabuhian na ni Lord nimo. Ikaw mismo kabalo ka nga patalikdan na nimo. Ikaw mismo kabalo ka nga ipasurrender na ni Lord nimo igsoon. Pero unsay gingon dili ka mo mamati. Okay? Dili ka mo mamati. Ug wala lamang ako ninyo tagna. So, it means mga igsoon nga ato lang gi-ignore ang mga instruction, ang mga parehan pulong sa Ginoo, no? Nga mga pagbadlong sa Ginoo ato lang gi-ignore igsoon ang mga warning ni Lord igsoon, no? Nagbuot ta ning sunod ta sa ato ang kaugalingong gusto, nagsalig ta sa atong kaugalingong kaalam, mura mas bright patas Ginoo, no? Mas gipalabi na to atong pagbati gikan sa atong kasing-kasing nga malimbungon, okay, no? Instead nga mamati unta ta sa Ginoo or maminaw sa iyang pagtawag kanato. Si pero apan unsay gingon dire? Wala lamang ako ninyo tagda. Verse 25. Panultihon 1:25 igsoon. Wala ninyo tagda ang akong tambag. So ang Ginoo nanay tambag asa man ta kasagaran igsoon. Makadungog og mga tambag. Okay? Og mga pagtudlo sa Ginoo way lain sa word. Okay? Way lain igsoon sa Biblia balaang kasulatan, okay? Or makadungog tag mga wali, no? Sa uban sa atong leader, sa pastor or basta kinsa nga magwawali igsoon, makadungog ta igsoon sa mga naay wali igsoon. Diha ta naa diha ang tambag, naa diha ang mga pagpanudlo sa Ginoo. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay? So asa man nato madunggan ang balaod sa Ginoo? Asa nato masaksihan or makaplagan ang sugo sa Ginoo? Nasa yang pulong. Okay? So mao ni gingon ri sa balaang kasulatan igsoon nga
Wala ninyo tagtagdang akong tambag ug dili ka mo gustong magpatudlo. Usay makadungog tagwali nga sakit igsuon masuko ta mangluod ta mubalin tag laing simbahan. Usay mga igsuon maigo tag wali tungod kay guilty ka kinaampo kay gihimo nga dili maayo sakitan ka masuko kas nagwali. No? Nasuko kas nagwali tabla ra nga nasuko kas Ginoo. Kay once ang gisulti sa magwawali it is naka-align, yung sibo sa pulong sa Ginoo. Sakto siya, og sayop, jud ka, bisag kung saon pa na. No? So once mga igsoon, masuko ka, di ka ganahan, di ka magpatulo igsoon. No? Kung maigo ka, mamili ka gwali ba, it means igsoon, ikaw ni. No? Nga, kana bitang, dili na to tagdon, di ta mo tagad sa iyang tambag niya. Kusog ta mo amin, og about panalangin. Kusog ta mo amin igsoon kung ang wala igsoon kung ang word is about kanang promotion, no, about prosperity, success, no. Kusog ta mo pero about anang undangin na imong gibuhat ng di maayo. About sa pagkabalaan, daghang masangit ana. Kinahanglan magbalaan ta, dili ta maglakaw sa kahugawan kay ang Dios nga nagtawag nato balaan man. Suko ta. Matandog ta, no. Dili ta magapil-apil, do not form to the patterns of this world. Ayaw pagpahiuyon nining panahon na sa kalibutan likay sa unsa man ay uso diha nga nalipay ang mga majority sa kalibutan pero wa nalipay ang kaytasan nga na bitaw di ta ganagi nga na nga wali nga tambagan ta koreksyonan ta tudluan ta mo niingon diri igsuono nga wala ninyo tagdang akong tambag ug dili ka mo gustong magpatudlo kanako tanawang consequence. Okay? Mao ni ang consequence igsuon. Once si Lord nabati nimo, gitudluan ka, gitambagan ka, pinagi siyang pulong. Pila na ka magwawali imong nadungog igsuon nga nahit ka, igo ra kaning amin. Pero hindi mo talaga inaamin ang iyong kasalanan. Puro ra ka amin pero ra taman igsuon pero wa nimo gikinabuhi. Amen. No? Sige, ma-feel nimo or imo na jung nabati nga ang Ginoo, sige sangpit nimo. Sige paimangno. Sige, pahinumdum si Lord nimo igsoon. Klaro na kayo, ikaw mismo nakabantay, pero wa ka naminaw, gi-ignore lang nimo. Wa ka nagpatudlo igsoon, no? Tanawang consequence, verse 26. Panultihon 1:26. Busa katawaan ko lamang kamo kung abuton na kamo kalisdanan. Darang lo, mao ni akong giingon. That is why ako mong giingnan igsoon. Once mabati nimo magitawag ka ni Lord for that specific ministry. Once imong gibati karon igsoon nga naadjud kay calling nga ingani. Ikabaw na ka mismo igsoon. Ayaw igsoon pagpalingog-lingog. Ayaw pag unya-unya. Ug ayaw igsoon jud nga mark intentional bitaw nimo nga ay ana bitaw. Pamati once mabati na nimo iyang instruction, iyang guidance. Buhata gyud no. Kay naay consequence kung magpalingog-lingog ta, dili ta magpatudlo, di ta mo tuman sa gustong ipabuhat ni Lord nato. Tanaw, busa katawaan ko lamang kamo kung abuton kamo kalisdanan. Night time igsoon nga natas kalisdanan problema kawaladon. Nata sa mga dagkong hagit nga grabe kasakit ug kapait, no? Unsa gingon dire? Katawaan lang ta. Usahay igsoon naay mga tao karon nowadays. There's so many people once they hear the word of God, mga tao lang labi na makadungog sila nga nagwali, bata-bata pa. Ang nagwali, ako itson, kapila ko gi-lockdown, gi-insulto. Pero tinga sila nga mga disciples na ko, mga kriminal, kita mo nang naay gipost na ko prior aning live na tigso nagpost ko og mga katong birthday sa akong anak. Naay mga bisita na ko da igsoon nga dili basta-basta igsoon. Na ako'y mga bisita da nga mga ngilngig kayo igsoon, mga kuyaw jud kayo, kulbahin na mga og tawo. So, ila ang uban, ila kong i-lockdown kay siguro bataan pa sila na ako, nagwali-wali ko, mga tigulang, pero wa sila kay bao nga. Ang kanam kung magpagamit sa Ginoo, it's not about the age or unsay mong batanon, batanon, tigulang. But for me, it's about your, kanam ito ang imuhang availability nimo, nya willingness nimo. And ikaw nga nagpagamit sa Ginoo, total surrender ka ni Lord, nya gitawag jud ka sa Ginoo, ikson effective jud ka. I-lockdown lang ba, no? Wa sila kay bawo kinsa na mga banggitan kay nga kuan igso, no? So, nga na daghan kayo, no? Ang uban igsoon, mga tao karon nowadays, kanang makadungog gali sila gwali, magbugal-bugal ra. Makadungog sila bina bata, kinsan ka.
awahira kay una, layo ra kay awahira kas duyan. Ang pangutana sad mao na nasakto ba pug ka sa pagtabyog? Nga no, nga daghan bugal-bugal ba? Pero igsoon mo ani day. Sige ingon diri, katong mga tawo nga bugal-bugalon, katong mga tawo nga nagpalingog-lingog nga gitawag sa Ginoo, nagpahimangno na ang Ginoo, naghatag na og warning ang Ginoo, naghatag na og instruction si Lord nga mao ni buhaton niya nakadungog na ka pero wa nimo sundag, wa nimo kana bitong imo lang gi-ignore ba? Agibaliwala lang nimo igsoon no? Sa panahon daw sa kalisdanan. Tanawa unsay giingon diri. Busa katawuan ko lamang kamo kun abuton na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamo kalisang. Igsoon, sa panahon daw, nga naatas kalisang, kalisdanan, naatas problema, naatas sa mga sitwasyon nga wa nakakasabot unsay buhaton, mga sitwasyon nga daw ma-depress ka, makabati kag anxiety or unsa nagalibog na kag unsay mong buhaton igsoon, unsay gingon sa balaang kasulatan. Tungod kay naglingog-lingog ka sa dang gitawag ka sa Ginoo. Si Lord nagsige nagsangpit mo, anak pagamit nako, anak itugyan nimo kinabuhi nako, anak gamiton ko ikaw, anak daghang mga kalag nga uhaw kayo nga ikaw may nindot epektibo nga mawali ani. Wa nimo tagda ang tawag sa Ginoo igsoon, no? Wala nimo pamatian nagpalingog-lingog ra ka igsoon, no? Imo rang gi-ignore ang calling nimo. Nagpaunya-unya ra ka or something ana sa panahon nga naakas kalisdanan, sa panahon nga naatas kagulanan, sa panahon nga naatas mga problema igsoon. Unsay gingon diri sa balaang kasulatan? Dili ni ako ang balaang kasulatan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamo kalisan. Sa time nga hadlok na kayo ba, makatalagman ba? Mubati nagkakalisang igsoon, pero ingon ang balang kasulatan, bugal-bugalal ko kamo. Nya, napadyoy ingon the first line, katawuan ko lamang kamo, kung abuton kamo sa kalisdanan. Mauni consequence igsoon sa dihang i-ignore na to ang tawag sa Ginoo. Kabalo na kasi mong calling, na feel na nimong ipabuhat ni Lord, nga pabuhian, isurrender, patalikdan. Na-warning si Lord nimo, ikaw mismo kabalo ka, gipadamgo na ka ni Lord, gipadayiga na ka sa Ginoo. Nakadungog na kag mga hait kay ngwali nga ako gini para ako ni. Pero still wa nimo tumana igsoon, mauni ang consequence igsoon. Amen. Sakit nga sa 27, muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo, nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo ug maalaot. Verse 28, mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon, pangitaw na ko ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makitaan. Mao na niya akong gibalik-balik igsoon, dili tanang panahon si Lord grasya, si Lord gugma na time ngang i-execute ni Lord ang iyang pagkahustisya. Ayaw igsoon pailad sa yawa ang Ginoo puro ragugma, puro raglasan. Yes, tinuod na. Pero ang Ginoo hustisya. Mao bitaw naghimo siya impierno. Ingon siya sa iyang pulong nga muani kita kung unsa atong gitanom. Amen. Mao na bantayan na igsoon no. Dili nato palabyon ang chance nga gihatag ni Lord nato. Amen. Dili ta magpalingog-lingog kung ikaw mismo nga nagtan-aw diha karon naminaw. Gibati nimo nga mao gini ang tawag nimo. Naay gipabuhat si Lord nimo. Naay gisugo si Lord nimo. Naay warning gibadlong ka kay pinangga ka. Gipaymangnuan ka sa Ginoo. Naay instruction si Lord. Naay pabuhian, naay pasurrender, naay patalikdan si Lord nimo. Ikaw mismo kabalo, gipadahigan na ka sa Ginoo. Ikaw mismo kasabot ka si Lord na gini. Ay ikaw gini Lord nakigistorya na kanako pinaagi ani. Lord, ikaw na giniba, pero still, wa nimo buhata. Nagpabungol-bungol lang ka. Gi-ignore nimo ang instruction ni Lord. No? Sa panahon daw, nga natas kalisdanan, nga mga sitwasyon nga nalisang tagmaayo. Bisag unsa-unsaon na tog sangpit, pakilooy sa Ginoo. Sa gingon diri, di siya mamati. O na yung gingon, Nixon, consequence na ni. Consequence na ni. Pero sa una bantayan igsoon dili ang Ginoo dili dali no. Ma-failed ka gisugo ka dili dali siya. But tagaan pa jud kag chance kay si Lord is the God of chances. Amen. Si Lord taas kay ingon bitaw tong pulong sa Ginoo sa Salmo. I guess sa Salmo nga ang Ginoo daw kana bitong dili daling masuko puno sa gugma. Dili daling masuko. Pero masuko siya. Taas siya pailob igsoon mao na nga tagaan tag chance sige nak. Sunod painumduman na ba nak? Painumduman na po ka.
Wa gyud hantod nga siguro naabot na sa right time ba nga mauna gid ni. Daghan na kay kog tambag nimo, daghan na kay kog pahimangno nimo. There are so many times na ang wali nga imong nadungog para imo gyud. Dagang higayon nga imo nang nasinati ang ako ang pagpadayag nga mao gid ni ikaw mismo kabalo ka nga mao ni akong ipabuhat nimo. Apan tungod kay hangtod karon wa nimo buhata, pasaylo ako. Sa sa pulong sa Ginoo. Igsoon di siya maminaw, no? Sa panahon nga pangitaon ta mo sangpit o sa gingon re. Sa panahon nga mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Ang Ginoo makadungog sa atong pagtawag apan dili ta niya tubagon. Amen. Murag mao ni naani na to ba kay wala ta tubaga kay si Lord pud sige tawag na to in the first place. Si Lord sig tawag na to, wala man po na to tubaga, sumiani lang ta ani. Mabot ang panahon nga kita na pod magsigig tawag sa Ginoo, di siya maminaw na to. Kay taas kay higayon nga gihatag ni Lord. Taas kay higayon nga gitagaan tag chance ni Lord. Sige siya sangpit, sige siya tawag, murag nagpakiluoy na lang jud ang Ginoo pero wa gyapon ta namati. Mabot ang panahon nga kita na po'y magsigig tawag niya. Unsay gingon diri? Apandili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit. Apandili ninyo ako makitaan. No. Ano yung consequence, ikson kung magpalingog-lingog ta. Sa yunan makag mutawag kamo kanako apandili ko kamo tubagon. Nakadungog si Lord sa itong tawag apandili ta tubagon. Ang next line, ikson, pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apandili ako ninyo makitaan. In other words, murag, this time, ikson, wala na'y kuan bitaw, grasya, no? Murag bitaw, consequence na gyud ang imong masuffer this time. No? So, ikson na akong ikadasig kaninyo nining kagabihion. Pareha ko nina ako, ikson, tagaanta mo before we proceed, no, move on, padayon. Ako ko na feel na ako nga gitawag, madyo ko sa Ginoo. Klaro man kayo ni. Pero wag po, sige, lagay pong kong suyo, pong siyabo. Mga itong, nadisgrasya ako, ano yung nabuo akong ipon, no? Nadisgrasya, nakaligis kong iro, padong, ni malit og siyabo. Still, gibuhi, pa ko, daghan kayo, antod. Ningabot ng time, 2012, katong magsigi kong istorya, nagkahoy. Nga maduulan ko nila, kanang murag na, tandog na ba, no? Kahi man kayo ba, no? So, maulagi na. Tungod lang kay ang Ginoo, grasya gyud ang Ginoo. Kana bitong taas kasi pailog. Pero maulagi ni atong timan-an, hustisya siya. Once taas na kayong panahon, iksoon, ang Ginoo sig panuktok nimo. Basihan lang nako ni ba? Ang pulong sa Ginoo. Sige siya panuktok, anak, kanu sa amang ka, mubalik nako. Anak, gimingaw ko atong time nga dasig kay ka, on fire kay ka, nagpagamit ka nako. Ang imong talento para ra nako, pero karon imong talento imo naman nang gipagamit sa kalibutan. Anak, asa naman tong mga luha nimo kada kadlawon gimingaw nako. Anak, asa man to, di ba ning ingon ko nimo nga buhiin na. Kaya ako malipay, talikdi na, kalimti na, move on na. Anak, di ba ning ingon ko nimo nga ipasurinder na diha kay kana imong hilig, wa ako nalipay. Wa na nakapaymaya na ako isurinder, anak na tika. Gitawag tika sa pagkabalaan, anak bitaw. Igsoon. Once mabati nimo ng mga ingana, ayaw jud. Ayaw pag duduha pagtubag sa tawag sa Ginoo, igsoon. Ayaw pag duduha pagsunod or pag-unya-unya, igsoon, pagsunod sa gihangyo ni Lord nimo. Ayaw sige kung unya-unya, mahurot na ang unya, igsoon. As what I have said, igsoon, dili hawak na to ang atong panahon. Di ta katagna in every seconds or minutes in our lives, in every hours, igsoon. What's gonna happen to us next day, next week, or next month, igsoon. Ang Ginoo ang nagkupot sa tanan. What if sa panahon nga gusto na kamutubag sa tawag sa Ginoo? What if sa panahon nga gusto na kamusunod sa gisugo sa Ginoo nimo? What if imo nang buhaton ang sigihag hangyo ni Lord nimo? Pero kanang tak na awahin na pug ka. Amen. Nakoy daghang mga na-interview sa prisuhan igsoon kay bawo naman mo adik kay kumuwali og mga piniriso kay mao na linyada nako igsoon ingon nga kriminal sad ko sa una. Daghang kayo, gusto kay manghilag Then eventually na-realize nako. Tinuod na ba dyan ang uban, ang hilak niyang uban na makanay ding mga simbahan pila ka buk piniriso diri igsoon. No? Unya, grasya sa Ginoo lang pila na kabuk sila mga piniriso diri. Wala ko sige hilak tos prisuhan. Nya kusog kay manaad. Nya ang uban, tinuod ang uban di. Pero ako na-realize ba nga, sa uban nga tinudanay ba, kinahanglan pa bagyo di ay mapriso ta, usa ta mutubag sa tawag sa Ginoo.
Kinahanglan pa bagid di ay mapriso tanata sa sulod nga silda usa ta manaad nga magsigi nagsimba, usa ta manaad nga Lord katong imong giingon ako gipadayag ako ning buhaton. Ug sa karon di ay nga free pa ta. Ug sa karon di igsuon nga wala pa ta sa mga tumang balatian kasakit. Sa karon nga batanon pa ta nga kusgan pa ta. Sa karon nga ligon pa tagtuhon makatungas pa tagbukin makalakaw pa ta maka-evangelize pa ta. Ug sa karon di nato buhaton nga nung magunya-unya man ta. Kabalo dito sa may tabo na to unya. Wa galita kabalo igsoon makamata pa bata ugma. Yes, that's the reality, that's the truth. Only God knows. Amen. Mao na igsuon nga to all of the viewers this time. Wala man ko nakaila siguro sa kadaghanan ninyo. Apan ang uban kaila ko ninyo but usala ni siya ka pagpamalandong mga igsoon paminaw mo. To all of the viewers this time, kung nagtanaw ka karon nya naminaw ka ni nga topic. Unsa may gibati nimo karon nga ipabuhat ni Lord? Unsa may gisugo ni Lord nimo? Unsa may calling nimo? Amen. Now, next question. Imo na bang gitubag si Lord? Imo na bang gibuhat ang gipabuhat sa Ginoo? Wa pa pastor kay busy ko, wa pa pastor kay lisod, wa pa pastor kay sakit, wa pa pastor kay wa ko time. Pero sagi lang pastor, sunod-sunod unya lagi no. Ay kumpiyansa ng unya. Di ra ba mahuman ng unya? No? Ay kumpiyansa igsoon. Kay ang atong panahon dili nato hawak. Basin sa panahon nga kursunada na kamutubag sa tawag sa Ginoo. Basin sa panahon nga muhunat na ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Basin sa panahon nga kana bitong manaad na ka sa Ginoo, awahin na pod. Amen. Samtang karon igsoon, free pa ka. Napakasamayang panglawas. Wala pa ka sa sulod sa prisuhan. Today, now is the best time, the best moment nga mutuman, musunod sa ipabuhat sa Ginoo igsoon. Amen. Kay basin mapulaan si Lord ba magsigisig pahinumdum pahimangno sa giingon di sa balaang kasulatan. Kung taas na kaayo ang panahon igsoon nga sigisig pahinumdum nimo nagpalingog-lingog ka. Kabalo si Lord nga kabantay ka kadungog ka pa nagpabungol-bungol ka. Moabot ang panahon sa panahon daw sa atong natas kalisdanan. Natas kalisod kasakit. Di po siya maminaw na to. Bisan asang dapita ato siyang pangitaon, di siya makitaan. Bisan kapila tamo sangpit niya, di siya maminaw. Nga naman, taas ang panahon nga iyang gihatag na to. Taas kayo ang chance nga iyang gihatag nga sige siya pahinumdum. Sige siya tambag. Sige siya tudlo si Lord sa iyang pulong. Sige siya badlong nato igsoon. Nay mga sitwasyon nga sakit kay nakigistorya rin si Lord niya na-realize ni mo nga mauna ginip undangon ka pero wag yapong kapatuo ikson taas king higayon nga gihatag ni Lord para makaamgo ta makamata ta apan kita nagpaunya-unya ra moabot ang time igsoon na sa panahon sa mga kalisdanan tungod kay wala nato pamatia si Lord dili usab siya mamati sa dang mutawag ta kaniya again usa kapag pahinumdum nato. Once kay bawo ka nga gitawag ka sa Ginoo. To all of the viewers this time, once kabalo ka nga naay gipabuhat si Lord nimo, naay warning si Lord nimo. Ayaw kumpiyansa. Amen. Ayaw kumpiyansa, ayaw pag-unya-unya. Ayaw pagkampanti sa imong kaugalingon ug sa imong kaalam. Kay dili nimo hawak ang imong panahon ug ang imong kinabuhi. Wala ka masayod kung unsay may tabo na to sa sunod segundo, minuto, oras, takna sa tong kinabuhi. Samtang karon nabati nimo ang guidance ni Lord, nabati nimo ang tambag, ang warning sa Ginoo. Nabati nimo kusog kay strong conviction ni Lord nga naa kay buhian, nga naa kay isurrender, nga naa kay talikda, naa kay kalimtan, nga naa kay undangan nga gibuhat nimo kanunay wa nalipay ang Ginoo. Kung gibati ni mo igsoon, buhata dayon. Ayaw pag unya-unya igsoon. Amen. Ayaw padugay-dugay or ayaw i-ignore. Once imong i-ignore na usa ka adlaw, musangpit ka sa Ginoo, ikaw na po diyang i-ignore. It's biblical. Tanawa, panultihon 1:26. Busa katawaan ko lamang kamo kun abuton na kamo sa kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamog kalisang.
Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan, ug tungod niini magantos kamo nga maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit, apan dili ninyo ako makitaan. Kay ngano man, tungod kay wala ninyo tagda nga akong tambag, ug dili kamo gustong magpatudlo kanako, nagsige akong tawag ug dapit kaninyo, apan dili kamo mamati, wala lamang ako ninyo tagda. So consequence, kanang magpabungol-bungol ta, bisag nakadungog ta, magpawala-wala pa, bisag naka-feel, naka-sense na tanganay, gipabuhat si Lord. No? Magpa-ignorante, inusinti ta, bisag kabalo na tas kamatuuran. Na i-consequence, igsoon. Amen. O niya itong timan-an, igsoon. Yes, indeed, our God is the God of love and He is full of grace, puno sa grasya, abundansya, apan ayaw kumpiyansa. Kay Diyos po siya sa hostisya. Usa ka adlaw, muani ta sa kung unsa nga atong gipugas. Usa ka adlaw maningil si Lord sa iyahang mga gipadayag nimo. Maningil si Lord nga atong mga panahon nga sige siya tawag nimo. Sige siya paymangno nimo, anak, balik na nako, anak, gamiton di ka, nagkinahanglan ko nimo. Anak, balik ka imong first love nako. Naunsa naman ka nga nalayo man ka nako, nga nakakwarta ka, nakatrabaho ka, nanilambo ka, ni asenso ka, nalayo naman ninong ka anak, nadatugan naman ka sa panalangin. Ang karon ng imong kinabuhi na himong makaangin. Di ba? Makadungog gali ka og warning ni Lord ay kumpiyansa, urgent na. It's a sense of urgency. All we have to do is to obey, is to do what God wanted us to do, igsoon. Kung sa instruction ni Lord, mo buhat ta. Kay basin sa panahon nga mukursunada na ka og buhat, naulahi na ka. Amen. Na consequence, the moment we ignore God's warning, God's word, God's, let's say, instruction, once we disobey or we ignore it, so naay consequence. Again, naay consequence. Mangutana mo kung ano, tungod kay nga itong Diyos sa hostisya. Yes, Diyos sa gugma o Diyos sa grasya, pero timan naadyo'y season, naadyo'y time. Diyos sa hostisya, maningil siya. Muanita sa atong gipugas, igsoon. Amen? So again, igsoon, before I end this and before I pray, to all of the viewers this time, unsa man ang imong gibati karon gipabuhat ni Lord nimo. Gitawag ba ka sa Ginoo, na ba siya ipasurrender, na ba siya paundang og buhat nimo or something, mga instruction, mga warning si Lord nimo, na ba siya gitudlo nimo, igsoon ayaw pabungol-bungol, ayaw pagunya-unya, ayaw i-ignore kay basin magmahay ka sa panahon nga gusto na ka, sa panahon nga kursunada na ka, naulahi na pug ka. Amen. Na pwede rin maulahi, Pastor. Yes, kung sa gingon diri sa balang kasulatan, musangpit mo kanako apan dili ko mamati. Inyo kung pangitaon bisan asa nga dapit apan dili ko ninyo makitaan. It means igsoon mao na nay consequence. It means ulahi na. Samtang karon igsoon, nabati pa nimong gugma o grasya sa Ginoo. Buhata ang iyang gipabuhat nimo. Ibalik imong first love once gidasig ka sa Ginoo. Once gingnan ka sa Ginoo karon nga balika to imong time nga grabe. Ayaw gitugot nga malayo ka na ako tungod sa imong trabaho, pag-eskwela o negosyo. Diba? Sa una nak sa panahon nga walang-wala pa ka, pobre kay ka, lisod kay ka, nagkamangkas ka lisod, grabe ka, mudag hilag na ko, pero karon nak gipasinso ka. Asa naman ka, di ba? Once makadungog kag ana igsoon, pamatia ginasunda. Kay daghan nga gibless na dato gibawian sa Ginoo. Kay ning dako ang ulo nakalimot sa Ginoo. Remember, again, our God is the God of justice. Every time we ignore His instruction, usa ka adlaw, i-ignore sa taniya, sa diyang musangpit tag mangayo tagtabang sa Ginoo. Nganong magpaabot pa man tatong takna nga maulahi na ta. Nganong magpaabot pa man pasbunal pagdisiplina sa Ginoo. Karong takna igsoon, mauri the best moment to respond sa tawag sa Ginoo nato. The best moment nga imong sundon buhaton ang ipabuhat sa Ginoo kanimo. Amen. Uban niko atong buhaton ang ipabuhat sa Ginoo. Magpagamit ta sa Ginoo, igsoon. The best feeling na ever nga nasinati nako. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word tonight.
Salamat sa imong pagpahinumdom namo Ginoo nga dili day sa tanang panahon Lord gugma ka, grasya ka, hustisya pug ka Ginoo. So Lord God, this time I pray to all of the viewers right now who are watching this time. Kinsa man karong nagtan-aw karon Ginoo nga iyang gibati nga gitawag siya nimo, apan nagduduha siya, nahadlok siya, maulaw siya, nagpaunya-unya siya or nagpabungol-bungol bisag nakadungog Ginoo. To all of the viewers this time Lord God nga sila mismo kadungog na nabati na nila imong padayag, ilan ang na-feel, ilan ang na-discern, nadunggan na nila imong conviction Lord God nga pa naipabuhian, naipa-surrender, nga naipaundang Ginoo nga mga butang kay wala ka na himaya Lord God. But still ilang gi-ignore imong pagtudlo, ilang gi-ignore ang imong instruction, ilang gi-ignore ang imong pahimangno Lord God. I pray Ginoo this time tagai sila kasing-kasing Ginoong masinugtanon Ginoo, knowing ang panahon dili na mo matagna Ginoo, basin sa panahon nga ganahan nami motubag Ginoo nimo, ganahan nami Ginoo mosunod nimo apan naulahi na pud mi. So samtang dili pa ulahi ang tanan, I pray to all of the viewers nga gitawag nimo Ginoo, giwarningan nimo Ginoo, gitudloan nimo, gi-correct nimo, but still this time wala pa mosunod Lord. I pray nga this time Lord God, ora mismo makadecide sila nga musunod nimo, mo say yes nimo, nga sundon ang imuhang gipabuhat kanila kay basin maulahi sila Ginoo. According to your word nagaingon ka Ginoo, pangitaon kanila bisan asa nga dapit apan dili kanila makitaan, sangpiton ka taugon ka apan dili ka mamati. Tungod kay taas kayo ang chance imong gihatag, nagpalingog-lingog lang ni. Right now Lord God, I rebuke the spirit of disobedience in Jesus name. And Lord God, I declare si espiritu nga masinugtanon Ginoo in Jesus mighty name. Dili mi gusto Ginoo nga mag-suffer mi og consequence. Kabalo na mis kamatuoran gitawag mi nimo, gisugo mi nimo, giwarningan apan nagpagahi-gahi mi Ginoo. So Lord, again I pray to all of the viewers right now nga nami kasing-kasing mahinadlokon kanimo, masinugtanon kanimo, doers of your word Lord God, in Jesus name. Hallelujah. Thank you Lord. Holy Spirit, thank you so much for your word. And this time Lord God, I pray to all of the viewers, tanan Ginoo nga nagtan-aw karon Ginoo, Luzon, Visayas, and Mindanao, lain-laing sulok nining kalibutan Ginoo. Lord God, right now I pray, Lord, unsa man ang ilang kahimtang karon, problema, ilang mga battles, ilang struggles Ginoo, Lord, tabangi sila, solusyon Ginoo. Right now Lord God, I declare unsa man ang milagro nga gusto nila karong taknaa Ginoo, ipabati Ginoo, ipakita Ginoo, ipawitness nila Ginoo ang imong milagro Ginoo. Imo Ginoo ipaabot kanila imong milagrosong kamot. I declare Lord God in Jesus name nga ang imong miracle mo manifest sa ilang situation right now in Jesus name, in Jesus mighty name. Sigon Ginoo sa ilahang gitinguha karon Lord God. I speak blessing Ginoo, breakthrough. I speak salvation, I speak healing in Jesus name, deliverance Lord God. I speak financial breakthrough, Lord God. Tanan Ginoo. I speak salvation for their whole family in Jesus name. Milagro Ginoo kay bulungang butang imong ipatagamtam sa imong makanakan nga nagtan-aw karon Lord God, sigon sa ilang gusto gikinahanglan. Thank you Lord God. And this time we claim that victory. We claim that blessing right now Lord God by faith in our heart. Himuha lamang ming takos ang ayan kasaligan Ginoo. Mao kini mong pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. That's all for tonight mga igsoon. Thank you so much. Thank you so much sa inyong for being with me. And before na ko ni-end, I just want to remind everyone to encourage your friends to follow our page, and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel na ang link sa caption na ni Ikson. Salamat kayo, no? Salamat sa inyong pakiguban og ang himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. And I pray that tonight sa atong pagpahulay, sa atong pagpangatulog Igsoon, ang presensya sa Ginoo, yang protection mag-uban kanato, mumatata nga safety, secured, malinawon kay nag-uban man ang presensya sa Ginoo. Ug sa tanan nga mga OFW nga adlawan pa diha Igsoon, I declare nga dili matapos rong adlaw nga dili mo i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So as always akong ikabilin mga Igsoon, ampo kanunay, amping abante ta para sa pagmangalagad sinog sig magka dagma tabangon ug padayon hangtod maangkon natong kinabuhing dayon. Amen. So good night everyone. See you tomorrow. Basta makalugar ko Igsoon maning kamot ko para sa kamayaan sa Ginoo. Again, thank you so much mga followers, mga viewers, subscribers.
Ang uban star senders, thank you kay igso namo sa kong prayer. Again, good night everyone. Keep safe. To God be all the glory. God bless.